patunaan pud ba nga hinlo pud nga patunaan. Pagani. Karon guys, is natos babaw guys atong i-check ang ilahang Kawasan Falls diri sa Trinidad guys. Murag ang agianan guys lisod-lisod guys. Atong katkaton gihapon diring dapita. Bahalag magka malisod. Atong i-check ang kanawa sa wa kawasan lagi. Sa Trinidad. So pakatkat jud ni sila dapita. Ang habuga mas hago panis panoramic guys. Di ba? Atong katkaton siya. Maningkamot tayo napita guys. So nakaligo na ko guys. Kay taod-taod maulit na mi. Ay, nakamit. Kung ganahan mo, nahala. May mga gwapo din napita guys. Kiss mamaya, char lang. Ato ng katkaton. Ato i-check kung na ba mga taod napita guys. Asa naman to sila? Manguli na mo? Manguli na mo? Ha? Manguli na mo? Hindi pa man, maligo pa man. Oo. Neta to babay doy? Oo. Itong nag-vlog po. Nag-vlog sila to? Nag-vlog. Go. Muhawid tas gamot-gamot. Okay. Kundi ta muhawid basta nag. Oh, hi guys. Neta to doy? Nalabud gino ko. Isa pa natin yung vlogger. Kuya Renz. Mo follow ka? Ang Kuya Renz kay ang R-E-N nya tulo ka opat ka Z. Kuya Renz. Kuya Ren. Tulo ka G, R-A-N Z, tulo ka Z. Atong kuanon guys, susiho nangutan sila guys kung unsa ko ang page. Kita sikat na daw? Sure uy. Paubay na nagsaka. Oh. Natas babaw diri dapita guys. Akong gibiyan ng mga kauban guys sa Sig Vlog. Isig vlog tayo napita guys kay wala mga content ta for this video. Pwede habang susod din napita guys, uy. Aray. Kat ay ara. Hi guys, asa kong bahin? Asa kong bahin? Hulay babaw. Hello. Napay bahin ako? Napay akong bahin? Pagtarong ba? Ah! Salamat kayo. Nag-vlog na mo. Dara oh. Hello. Kumakauban din dapita guys. Nag-vlog na mo. Mana? Gera di ay? Oh. Pwede ka minutes di ay. Yung pag-vlog. Babaw guys, dara. Babaw sa Kawasan Falls sa Trinidad. Kung itong susihon ang babaw diri guys, kung uno diri porma diri sa Kawasan Falls diri sa Trinidad guys. Anhin nag-agi ang mga water padong sa ubos, okay? Daghan po mga susot din napita guys, pwede na to sudanon siya. Ay, pwede mo na rin liguan din napita guys. Kada po yung mga tunaan pod ba nga hinlo po nga patunaan. Ato doon susihon sa kinababuan jud pod guys kay kanang pong mga kanang tahay pod ta bitang marag kakuya Kim ana ba. Kung asa doon nagaling ang water. Hay. Mo na siya guys. So atong susihon ang water guys, diri napita, maghinay-hinay ta kay dangog ang bato, madakdak ta. Makayo na sa Ugjikas sa Mayor. Na. Mag-careful ta maglakaw-lakaw guys. Dan hinapita. Atong nakita ay naray murag silbi diring balay guys. Kini murag hollow block. Di? Murag curious ko hinapita ba? Na ano murag na something nga murag hollow block. Balay day pud nga na. Dili uy. Ay, o di ang kinababuan diri sa Kawasan Falls sa Trinidad. Aray. Oh. Murag nihilom na guys. Dinindapita guys. Tabi-tabi po. Ah. Model po ni sa di ay. Naa. Murag na siya ka ng murag. O sa ka
Unsa kanis diri dapita guys kay murag na portahan. Na siya murag portahan, na po siya murag hollow block. Dapita. So kabaw, murag sa sapa ay dapita ba na? Murag magnalaom. Unsa kanis sa una? Nag-curious ko ba? Doon nahimo siyang kawasan, mukat-kat ko dis babaw. Oh. Mao ni siya. Murag na po siya iberhin. Murag makaremember man ko din dapita murag na iberhin. Naa nalaw. Mura siya tabay. O mao ni ang kinababuan sa Kawasan Falls sa Trinidad guys, diri. Mao ni siya. So ako kabaw guys, ug moadto ba tatos kinalayan murag. Lo kabaw guys, sud. Per naapoy murag daan diri dapita dia. Kani mura siya daan dito dapita murag naapoy nagkuan dito. So pero at least atong nakita guys nga ing ani jud ay. So muulit na ko kay murag masaag diri dapita guys kay makasud ta ningkat katrabayo ko sa babaw. Sa tugyayo diri jag pikta tag wait sa jatot. Uy Ginoo ko buyag pud ayaw pud taon uy. Mura siya. So karon dai guys is baro na may uli guys kay na may uwan. Oh. Di ba? Ilang makulor ang Kawasan. So kung 15 ginahan mo visit sa Kawasan diri sa Trinidad, nahala panglupad na mo guys kay pertidyo ninduta og tugnawa kaadto. Madyo untag may timingan po guys na may kauban nga na magdaog mga food kay swerte jud kaayo guys. Mana nagpasalamat ko sa mga kuano mga baby girls ug boys sa kanat ko sa San Isidro, Trinidad Bohol kay gitagaan nila og kuan guys sila na ay lamaw og saging nga kuan hilaw nga dinong agang ginamos. Grabe mga buta mga bata oy. Bisan di ta kayo mga sikat nga mga vlogger pero nitabang og nihatag gihapon sa silang mga food. So shout out nila sa San Isidro Elementary Trinidad. Thank you so much. Kulbaan ko guys. Oy, kaya ang susi nawa man guys.